kadang tawag ng pulis. Lakaw siya. Bilang. Patua, ang kadang balawang balilihan. Ito 25% sa 100? 20. 120, 25 years, 15. Ha? 15. Kung sa'yo magpa-prepare og pork, siya ka to. 25% sa 120? Less 25. 25. 25. Ay, 120 ba? Pero sa may mong kibasihan, bro, ang play dito, bro, 100? Ako rin nga mali. Galing ka dito. Hindi ka na ako ganita. Isa man ang sakira. Ha? Kini nga mekaniko sa Palit yung gison. Aywa. Daghan kayo mekaniko ni. Karon makakapantay. Kining Mura man yung mekaniko. ganing na kita mong gyapon ko ba na ning ride din sa man eh. Daghan ni gyud ni kayo naayo. Pero mas daghan gyud ang nangabungkag nga wa na mauli ani mekaniko. Oh, bantayi po nig inyong pag-align diha kay to ay mo kopyaw kana tawhan na dali kopyaw na ni vlog. So, kopyaw na niya giyon sa pag-ayo. O gani nga mekaniko. Mas daghan pag nangabungkag ani kaysa naayo. Chester? Unsa man ang nainabawog diha? Screwdriver na. Ang balik ng kanina. Kuwag global. Siya ro din ay matuno na ay mekaniko, na pa joy manager, na pa joy unsa ni may supervisor, kumpleto na ani tanan. O ga hupo-hupo na mekaniko. Nagharos na yun. Siya ro na ay mekaniko, na ay supervisor, na ag manager. O kinsa tong magpatuno sa bike, magpaayo. O dili lang sa Sitnel Bike Shop. Mas mayo pa ang accurate ako. Kumpleto ni mga mekaniko diri dapita. Dana na siya kay ayaw mo pag-expect nga accurate na siya kay dili ni si Mano. Dahil lahi pareha na sa ako. Pila man si Mana? Tawag ganito. Mas idot niyo mo gamay. Dili parehas na si Mano pag-click nimo Maurang experience ni Sitnel. Siya raw ni kaning bike ka resulta ni di na yun ni ma. Di na na masit kay grabe manager, na mekaniko, na po engineer, na supervisor. Kumpleto na diri. Kailangan accurate na tao sa pagsaka. Human naman ang alay ng shock din ang pork ko, dahil RC, karon ang mekaniko na po. Lauman og doon. Ugtan pa na to bitad. Ani kahi nakaingon na shifter og sampung sa hose. Okay, man mo na niya. Ito na. Kana din na dyan na magkulo-kulo ron. Wala nga ning baykawa matuno. Kita ay magsunod yun ay magalabad sa ulo na sige kulo-kulo. Okay naman. Cool na. Sige, ito yung kasabi. Another one part. Sa akin na rin. Kung may sikreto, itutang dami ba? Gamay. Kaduha. Mechanic Ariel Mapalo. Master of Perfectionist Dodge Bernales. Kay bawo ko na. Maurang nagsakit. Gipulihan nag atong mekaniko isa. Kanina po lain na po ni nga perfectionist ni. Kinalang perfect na gyud ni. Gani. Pagtaon ba to ganiha? Shout out sa tourist pato. Sabi mekaniko ni. Hotel ni mo na bawog ng kuan driver. Asa, ini kuan ba? Hindi ka mabawag ako sa mobila man na yung mga mekaniko. Problema ni pagkalayan mo din ron. Ano na diya? Straight to pre. Naan siya gamay pre. Doon na gamay. Pali na ron. Sige. Di ang imong alay niya sa drop-off niya. Lugman mo yan. Antay mo sa uli.
O sakto gyud na uguan katong nay aligner. Eyeliner. Unsa man pag sight nimo? Unsa man pag sight nimo? Aman, straight ba? Uktan pa rin dyan, bro. Tula ka gamay, ulit pura ka Dari sa tension. Putih ko na gamay. Ay, very close. Dili ayaw. Kaning isa ka gamay, yan na gamay. Limiter, bro. Tuunan gamay, before mugot are. Sa tension. Ano sa limiter? Di ara, bro, sa tension, bro. Tension. Ilaw sa balik, bro. Kaya itong tanalo. Wait, ha? Yan, bilay-hilay. Saan ako nalogin, ha? Magaling ko rin kayo. Siya ro yun na di na sakpan ang katingog diha nga tulo na yung mekaniko. Pasok lang gamay. Murag ka to wilas mo ayo eh. Kuranan ho ito sa tigwa. Pasok lang gamay, sakto ka, bro. Murag ka lagi una. Aluwag naman eh. Buktan naman eh. Buktan. Sulban na lang na. Ipol sa. Lain tong motojok sa bolt, lain po tong mobila sa kable. Mahurot na, bro. Pero maangay mo. Ibalik to, sinaluwag to. Ibalik ba, ibalik? Pagte mo, boss. Ibalik na. Sige, pull na. Pol ba na? Naluwag. Niluwag. Kay bago man gud ang kable mo, inat pa muna. Hindi na kayo may. Grabe rin. Galis na no kuan, ice stick man na ice pick. Stick. Tapang ka na rin. Gikan sa clam. Ay, lagi pala. Ice stick na. One click sa ka. Okay. Lagi. One click na, di na ra. Pinag-usap ka tanan. Naog na ba? Masig na sobra na po, bro. Sobra. Basig buto na nato hagdan na kay ro makanaog. Bro, ada gamay siguro. Naog ba? Wala mo na, bro. Logi na demo, bro. Og magpatulo mo sa bike, magpa-repair o dirira mo sa tong mga mekaniko. Wala. Gusto po mo magpa-repair og fork, shock sa bike o dito ra ni RJ Belisco. Dito ra mo. Tara ako alin bigay pa ito. Para kiyang giri pero Oh. kalois Ginoo. Oh, tuloy sa Ginoo na ayo ra gyud. Ano ka na? Ulit mo na ako dito. Gamay na kuwang. Bro. Panawag na lang, bro. Sa pinagalingan na lang. Pule, substitution. Hindi ko na sa alin. Luwag balik. Nasudra to. Gimana na? Sa'yo ba to? Depende ka po na sa alin nga gigamit. Oh, depende na. Oh, natrawaya o nasibo man tanan. Puro nang alin ba Oo. sa imalon man. Oo. Tanawa gyud vlogs kaya ro ang mga waay diha, wala. Teka na akong yadyo ng bike, bro. Pwede tayo. Dali ka na nito na yun. Ano, sir, mo itong kuhan, boss? Itong Scott, ito? Miss Works ba nga? Ano na? Naswertehan, no? Nandun nilagan. Ito yung na, bro. Grabe makaniko na na. Matabang. Okay, ito na. Isa. Parang yogurt. Panaog din ang kable. Sakto na itong paghambak na siya. Saka rin ako tibalik. Zero na ito. Zero na. Pagpumpa. Ia-frame ang pilay. Sakto na. Natin na. Gaan lang. Bawag mo linig. Kuha na. Sige na, bro. Okay. Saka.
Diba, balik pa na. Sige, biyong ka lang bro. Biyong ka lang. Pero dyan, mas yung focus ah. Okay. Sige, saka pa. Okay. Ito ka na to. Naog. Naog na. Okay, tura. Saka. Dot lang gamay. Mao, diya kaya nimong kuan, nimong plato na Ari na tamutiwas. wagul. Wagul din na. Ha? Wagul na bang to gina kuan. Akan ni, mao ni nakaingon. Ay, Asoy mo ka, pingo. Pingo man niya ikuan. Plato. Una. Sige, now the bro. Isa, kapa, dua. Kana mo importante, accurate ang iyong tao. Ipaspas. Be, full. Okay, wailain. Ariel Mapalo ang mekaniko nila. Mas aga may lang. Perfectionist Sitnel Siabo. Ang supervisor doon, Bernales o Siaro. Okay na. Okay. very good. Nating video to. Be, okay na ba ni? Ipatuyok. Bitangin na. Patuyok. Bebe, final way. That's 1.5. Nagtulo ko nun nila. Pre, doon na kagamay pre ha. Dirapid. Bakit naman po na-usap yan ha? Kaya na, paglaog na. Sa highway ko ha. Doon na kagamay pre. Rapid ako ha. Okay, saka, rapid. Saka. Okay. Rapid po na ako. Okay, perfect. Kupo na to. Hindi mo na magamit. Isis, di magamit. Hindi mo na magamit. Magamit na. Isa-isa ro. Kaya may nakaingon ng isang pingo nga. Oblong. Long. Modena. Muna gilis ka nila, kani. Kana. Larga. Kasi masagay. Asan ang talon? Okay. Pero ang mekaniko dito kayo madaot ang kuan, lever, brake set, wa na. Ilis ang bag-o. Sige, mama.